di sila mo cooperate sa contact tracing. Nagtinggagon sa lock-up jail ang usa ka 24 anyos nga lalaki. Karon nagipaubos sa General Community Quarantine ang Cebu City APA ng Emergency Operations Center kung EOC Cebu City. Mayong adlaw si Rowena de Capistrano day ko sa DYRF or nailang wangwang nya news reporter o anchor sa DYRF. So I'm Nico Tubo, sa una connected ko sa Sunstar Publishing Incorporated as their multimedia editor. I am Pachi Anthony Inso, reporter ko sa CCTN, DYHP, ingon man sa Cebu Daily News Digital. Anya, akong kauban ako akong team, si Bernie Valenzona, ako ang cameraman sa CCTN. I am Desme Padilla, reporter sa Cebu Catholic Television Network, at the same time correspondent sa Banat News. Kanang lisod siya ang kanang height sa pandemic no kay wala man ta kabalo. Unya kinanglanta nga kanang mo parog maning kamot kay ang mga tao kita may gitan-aw no nga murag tinubdan sa kasayuran, tinubdan sa balita. So una to mga kaguol na mo how to go with the production sa amo ang program kay during that time ako ang anchor sa online newscast sa Super Balita Cebu. Maayong hapon, ani ang nagunang balita karong orasa. So na problema mi adto kay gibawal ang daghang mga questions unsay mga protocol sa workplace ana, so naguol sad mi adto og na problema mi adto, but we have to find a way gyud nga makaproduce mi because people are relying on our information nga among ihatag. So basically sa trabaho namo, though we are not facing actual COVID patients gyud, but we are also on the front lines trying to give information nga kinanglan sa mga tao, kaya mga tao adto guol sad, hadlok sad no, wa sila kibaon sa buhaton because naay mga heightened restrictions nga gibawal, dagan sa mga misinformation nga gihatag. So mo gito ang shock, ang mga questions unsay among buhaton sa among trabaho because bag-o ra man gud ni nga na pandemic at during sa among pagpanarbaho. Nagkaagi kami kalisod kay unas tanan during the lockdown, work from home man ko, and then lisod kayo sa kuha nga part ang pagkuha og information gikan sa kuha mga news source. May gani kay ang amo ang kanang kuan team sa amo ang company kuan kay sila considerate kay sila sa amo ang paghatag og mga news items nga to nila, and with the help sa to ang Public Information Office diri sa Lapu-Lapu. So ang mga interviews o mga announcement gikan sa LGUs amo ra sad nga mapadangat ngadto sa mga tao nga nanginahanglan sa information, kay importante kayo nga atong mapadangat ang husto nga mga balita o sakto nga impormasyon ngadto sa ato ang katawhan labi na labot sa ato ang COVID-19 pandemic. Lakit nga iyang giauhag ang mga barangay nga pangitaan og alternatibo nga panginabuhian ang ilang mga konstituente nga milabigit sa pagpayhot og ginadili nga drogas. Fox Anthony Inso, CCTNews. So we had to find a way, puli-puli sa trabaho, scheduling ang uban, work from home. So medyo lisod sa siya. People thought nga work from home dali ra, but actually it's more difficult compared to a normal setting sa office because sa office you're focused solely sa imong trabaho. But kung naa ka sa balay, ang imuhang work ug ang imuhang obligasyon sa balay ug ubang buhatonon mag-mix up siya. So lisod gyud siya. So during the pandemic, the newspaper gyud nga circulation nin down gyud ang number, so ni gamay ang circulation. So
ako as an employee, ni-volunteer ko to myself na to supply newspaper sa Lapu-Lapu City because tungod sa mga restrictions dili tanan that time na tagaan og ID nga makalabang-labang. So during that time ako, since media man, I had the privilege to makalabang-labang sa mga cities. So lisod ang trabaho because mo work ka until 10 PM, then during that time mutug na lang ko sa office so that I can wake up at 3 AM to pick up the newspaper sa planta. So by 5 or 6 ma-spread na nako siya diri sa Lapu-Lapu City so that ang newspaper wa gid siya mawa sa display, ang mga tao na aga po'y kakuha og information. Kay dili man tanan god na ay internet, dili tanan ay TV o radyo, so importante gyapon ang newspaper. So unexpectedly no, sa akong pag-ingana nga daily nga buhat kuha sa pahuway ana expose sa mga tao, na positive jud ko sa COVID pag end of June, and then recover ko mga mid-July na, but it did not stop there. Almost nabalik ko sa trabaho October na tungod sa kalisod sa akong recovery. Almost all of the symptoms nga gi-present ni COVID na anak ko, except for one thing very important yun, is ang breathing nako. Tanan symptoms na anak ko, but akong breathing is okay ra. Actually maori gid akong gipaabot that time nga maglisod na ko ginhawa so that I can go to the hospital. But during this time, June 2020, mao ni ang pinakadaghan yun nga taas gid kayong kaso sa tibok Cebu ani. So probably appeal ko ato sa mga nag-positive nga on the height of COVID nga pagtakod-takod diri sa Cebu. It took me almost 12 days before nabalik akong katong nangawala ng mga symptoms. Nawala ako panlasa, panimhot, way gana kaon. Sa kadako na ko, pero akong kaon, 2 kutsara ra na. Then, ang pinaka-worst na ko itong experience is ang suka yun. 2 days ko nga walay tulog. 48 hours nga every 30 minutes sige lang kog suka. So mao gid toy nakapaluyan ako. I cannot stand up, I cannot sit down because malipong ko, matumba ko. Di sa ko kahigda kay sakit kaya ko lawas. So mo toy mga struggle nako, sometimes mag-hallucinate ka. Then came to a point nga gusto na lang ka mo give up, you just want to rest. Kaniya kateroon live sa Barangay Paho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. First, nakadugay yun ako nga mubalik sa office is ka na ang kahadlok kasi matakdan ko balik. So it took me up to October to have the courage nga mubalik na gid sa office. We never know, manggod, like basig kita maoy na ay COVID or basig sila po matakdan niya. At the same time, magsulod-sulod po ta sa mga lugar po kay trabaho ba nato nga muadto gyud ta dapat makuha gyud nato ang balita para mahatag gyud ang insaktong information bitaw dili kay katong half bake lang. So mahadlok pud mi kay napud mi pamilya nga ulian nya akan bitaw magunahon na ka nga what if ako na di ay may nagdala di ay og COVID dito. So asin daghan kay digid siya malikayan nga mag-anxiety bitaw ka kay kana labi especially kanang makafeel ka nga ubhon ka or subawan ka mura na kag mapraning magunahon na. So kanang makaingon kag mo na bakani or unsa naman ni. So mo na nga ang amo na lang gibuhat ron is kanang amo na lang sa ngampingan ang amo ang self like vitamins, alcohol, face shield nya. Karon nagdoble na mi og face mask kay di na lang gid mo kumpiyansa bitaw. And at the same time mag-pray gyud ko before ko matulog like ako ngayon si Lord nga ikaw na bahala na ko Lord, like mao man ning profession nga akong gipili nga muhatag og serbisyo sa katawhan, so ikaw na bahala na ako. Na ay kahadlok pero kinanglan man kang mugawas, kinanglan man kang kanang mupakita kay kanang gani ang mga frontliners nga naagi na sila diya sa labi ng mga medical experts, naagi sila sa hospital niya. Ikaw noon niya ikay mo hatag magbalita, magtago-tago ka na ba. So mugawas gihapon man pero mag-pray lang gid ko everyday ana ba before ko mulakaw o muuli ko gani inig kagabi kanang lockdown man to inig kagabi kita ra tay maglakaw-lakaw ko gikan diri sa work ko nasa ko muuli maglakaw ko mag-live para makita sa mga tao ba nga kanang mauning senaryo sa gawas nga kinahanglan ta mo tabang dili ta magpabadlong ana ba no din alas 10 karong gabi suspendido na ang enhanced community quarantine pass. Doon na yung mga apprehensions nga mabalik kong field, what if abot na ko sa balay,
kuan day ko, positive day ko, mga ingon ana nga mga pangunahuna. Pero amping lang, and during that time patuman lagi may mga disinfection nga mga procedure aron nga mas safe kanunay ang mga tao nga nasa mong household. Di man gani di ta mahadlok kay nato sa field natakdan ta pero ni basta careful lang ka nya mo sunod lang ka sa protocol sa buhaton magbantay siya ka di ka musikis tao di ka tipon sa kadaghan tao tuwat kay baw nasya na diya nya basta kayo magmask katong kingon sa health protocols iwalang tumanon. At the height sa pandemic kay kanang dili lamang ko nag-work as DYRF journalist, nasad ko yung mga charity works. Ilabi na nga to sa kanang mga lugar nga lockdown. Particular sa Mambaling, kaya akong kasing-kasing doon mas Mambaling. So, noon ako yung mga friends nga to nga moingon nga kanang nakinahanglan ani ana ba. So, manang mukuot sa kagalingang bulsa at the same time mangingon sa ko sa akong mga friends kanang basin lisod man gyud ta pero basin amoy matabang sad ana ba. So, kanang mamotos ko diri sa DYRF para ihatag ngadto. Happy lang sa ko ato nga time kay ang archdiocese kay kanang nitabang sad sila ba. So naami 16 ka mga volunteers ngadto sa Mambaling nga bisag lockdown sila taga daily naa sila makaon nga di na sila magawas unya. At the same time balik na sad kag good sa mga balita magawas sa sad ka mag-field ka nya. At the end of the day dili ka makasabot ba unsa imong buhaton kay stress man ka kay ikaw may pirmi mo kaon sa mabalita like example kanang taas kay kaso sa COVID ana daghang nangamatay tungod sa COVID anya Di man gyud dyan ang kalikay nga burnout bitaw ka sa work labi na kana bitaw grabe na kayo ang karon no week is kanang stress di kayo ang mga lakaw nato mga ingon ana. So ako it's either mag-TikTok ko pawala sa stress and magduwa og Mobile Legend. man daghan kay mga fake news bagyon magawa so mulihok ka aron pakigbatukan ini mong mga fake news mga aron ang mataw nga dili bitaw kaayo bisan sa imong kaugalingon stress ka daghan kay mga anxiety maningkamot ka makita sa mga tawo nga wala ka na apektuhi bitaw. Mao gina ang kinahanglan gyud ang mga tao before sila mo tuo sa information i-check sa nila kung diin gikan ang information og ang kanang news company is legitimate ba na siya makuha na gyud ba na siya sa industry kay lisod kayo kung mutuo dayon ta ma-misinform ta nya unsaon naman lang ang effort sa gobyerno labi na sa tuang nagpadayon nga vaccination ang mga tao mutuo nga ma-zombie or unsa pa na nga mga misinformation nga mamatay o mabakunahan unya wala ta kay baw nga makaayo ra sa tuwa ang pagpabakuna unya kini ang usas pamaagi day nga maluwas ta ining pandemya so dako kayo og kuan mo back check gyud ta sa mga information nato nga atong nadawat aron nga dili ta makahatag hinog problema ngadto sa tuang gobyerno. Ang mga tao ba aron is dali na kayo mutuo bitaw bisag ingon pa nimo nga di lagi na mao di na siya mao kuwang na sa information mutuo lang gyapon. So kami kita as media practitioners so mo ginay like mo lang naghatag nato og kusog or nagkuan nato nga upadayon taning trabaho despite sa threat nagihatag ani nga virus. Usa sa mga challenges sa media industry ang pagputol nila sa ilahang cost no sa office tanang magastunan sa gastuanan sa company. So appeal na ang mga I cannot divulge particularly but affected yun ang mga media industry ug na feel yun na mo na nga ang uban mo give up mo file og resignation uban bisag ganahan pa sila manarbaho ma-force gid sila nga to leave the workplace because nag-cut man gyud ang company
But mao ginay nakalisod gyud karong panahon na, but thankfully there's still people nga passionate gihapon being a journalist, no, bisag kay bawta nga ang sweldo sa journalist di gyud ingana kadako. It's not very enticing, but ang fulfilling man gud ana is kung makatabang kag tao, makadawat ka silang thank you kay na-inform sila. Those things are priceless gyud. Important ang role sa media karong pandemic tungod kay kami may gahatag sa saktong information nga gikan sa toang mga ahensya sa gobyerno, sa toang mga opisyales nga buot ipadangat ngadto sa mga tao aron nga ang mga tao sa masayod kung unsa ang tinuod nga impormasyon ning panahon nato sa pandemic o labi na sa toang nagpadayon nga vaccination campaign sa gobyerno. Importante ba ang role sa cameraman kay makita magud nimo ang ebidensya nga naa gyud ang tinud anay, no, tinuod kay kung iyong istorya lang about the radio, so dapat makita gyud siya para makita gyud mo ang ebidensya nga naa gyud gamit sa camera gyud, so makatuog ang mga tao gyud na naa gyud kadiha. Importante kaayo kay sila mo'y tinubdan, sila mo'y kanang maghatag og kanang kasayon. Well, sa mga fellow journalists nako before karon, mga friends gihapon ako karon, padayon lang gihapon ta sa pagtrabaho, no, kay mao man gina atong calling to serve the public in that capacity, and we always should remember that we hold a big power gyud to inform the people, to influence people with the right information. Bisan taliwala nining hakit sa pandemya, padayon gihapon tang mobarog, padayon gihapon tang makigbisog, padayon gihapon tang mo paambit sa ato ang mga ino natong katakos, no, labi na sa mas labing nanginahanglan ning panahon sa pandemya sad ato sang padayonon atong pagampo, amping og ambit.